guys, adobo manok. Wala ko ipakita kung naong sa magkatuski kay ikuan ko yung karong ang uga kay kung naong kay tubang ni kalayo ini de ganito dito. Butan dito. Amo ko ano to? Katong dito pikas. Ito may butan na to. Kanawa? Ito guys. Adobo manok. Ang sarap. Ano ka na naipuri to? Ilo. Kaya pa mga tuski kita nga so kayo kita na kunaw ha kaspag kayo init kayo kan init ingin kalayo Katong kita mga tuski okay pagkita no ang tuski no hapit na maluto ang kusinero. Ang kusinero may hapit na maluto mga katuski. Pitinit. Paso dito sa konda. Okay. Ito mga katuski. Ako ning sa buwan Oktuba manok tin. Di gini mawala na ako nga kuan. Patahe mga katuski. Mara yung lamas yang lamas subis Bombay, luya, ahos, dayon dahon sa paminta mga katuski. Mara yung lamas, dayon tuba nga tamis. Saya mga katuski diyan na. Amusang kon. Ni prepare mo dan nilutoon. Magluto po ko bihon mga katuski. Dagdag utahi ba? Birthday na ko mga katuski. Birthday po sa ko ang misis gahapon. December 9, dayon ako December 10. Sulod ng birthday. Salamat sa Ginoo nga iatagan ko nila niya og dugang mga katuigan sa among kinabuhi. Thank you Lord. So katuski ha. Kusang lastar akong malutoon. So, terus dito sa ubotog relax ako kaya imitas mo laos. Loy. God bless. Luto na. Luto na manok. Okay. Hindi kontrol ako ang sunod ang bihon ako na sunod luto ng kiski. Ako pang ginit ang kuan ang adobo ng ginit medyo puti ingos mo pulagin si mga hindi marapos apitas ko nila po natos ki pula-pula na ang iyang sabaw. Pila ka minuto lang na yun. Minuto na lang ang basihan.
Buhok ko ko. Hindi ko kaligo kay perting ini tayo sa layo hindi. Ayan. Ito siya. Laton nga mo brown lagi maayo ang iyang kalaman. Iluto out siya. Oh, see. Kita. Lusno na yung unod. Hindi nga maluto. Hindi ko ba sa bawat ang utos sila na luto. Sige. Paingin dito? Sakit mga katski. Usa na yung result. Nah, resulta ni. Okay? Wow, wih. Kita. Init kayo biar grabe. Super kainit. Ay. Oh. Tanyo, kato gadi na tinibuok na Bisaya to. Sinabaw pero kani tinibuok tuba ang gisabaw, pauga ni siya pauga. Kita rin ninyo unya ni Magski. Ang gibutangan og bato mo to sige. Manukod yang kuan, manukod yung tiil. Hapit naman ta maluto, manukod mong gihapon. Sige. Update lang. Update lang. Sa giluto. Okay. So, cuk mga toski ha. Bukal na mga toski. Ako lang datang nga mo pas. Okay. Toski kasi ito na. Okay. Itulah. Nah. Baik. Ini kayo gak usah kaliro. Ano to ah? Nawala na lang. Ayan lang. Okay, mga kapos kaya kuyaon. Naman ang nagluto. Buhaton karon mga katutski mga pagkabukal oh. Mag-slice ko sa kanang tutski sa para na pud sa bihon. Sa bihon. Terus kaya mag-isos din na singot kayo. Unya na nakuluto ng slice ng karne magtusya sayo pa magayo. Alas 11 pa man. Dali ramon kay maluto ang bihon. Katulaw sa katong manok di manok pinakamay kusang unahon ang bihon nya na lang kunapon dali raman. Sintos kaya kay kanang manok tin doble mangi kay na. Wa pa ka mau pe pabukal mo to siya. Sayo to sige. Kaya ang sabaw mga sisi pabukal ba? Ayan. Nah. Oy. Tuman. Kita mo bukal.
Kaya ito sige. Kasi wala ito nga mabukal itong tinibok. Yan, ito sige. Pwede rin yung manok. Huh. Muna manok, baka ito sige. Muna ko ilurog ka. Sinirok na ka. Para sa siya magtuski pa upon sa ano ba lamas lawas. Ito na ron na i-buwan ko ba. Ano yung trabaho ng yahay? Huwag yung trabaho ng yahay. Isa pisina gani kapoy. Kan di pisina kapoy siya po na. Tapos buhay pa tayo eh, kalibutan na. Kontak kita sa kapoy. Sige daw, abi. Ito. Ano sa? Tekanan load. Ano eh? Nih. Load. Ini udah terus coba. Ini aku lagi Bu. Sobrang terus ya. Abukalo na siya makatuski. Abukalo ni siya hangtod nga buat siya bas mulapot. Kamatis po sila ng kamatis. Kamatis. Kuha sa po paminta makatuski. Lagi. Kadyo kalimtin yung paminta ng katuski kay mahal gini magdagbidan yung paminta. Mahal gini magdali o kumot. Ako sila to.
tigit-tikatan ako karas. Katapusan nga paminta, ako nasubas kayo. Nababir ako gumawa ng silupin. Bailom na eh. Ha? Problema magkagdagang kaldero ani? Ha? Daghang kaldero ani? Ay. Kaya nagpagiro. Chicken mga ito si. Manok Bisaya ba? Bakwan. Ani tinibok. Tinibok nga sabaw dayon kare tinibok nga pinamala. Namo ari manuktin. Pato pa ni patutin. Jangan naglamas ito si. Kung na ini gluyan, apa yung gluyan ya? Ito ka no gluyan magpuskin. Simple Ricardo. Mga Ricardo mga to si. Nabutang na. Bukalan, pabukalan kaya kaunon. Ito yung manok tinagtos kaya ako naging bana-bana nga mga hapon si mga kwan. Hapon yun siya maluto. Tingnan po siya. Ano ka sa bawto? Hira ko. Nga na to to. Pabukal sa. Pabukalon sa. Sino to siya? Masang pabukalon na. Masang tinibok ka lang na. Kanang tinibok na manok. Kaya na ikuan. Kaunon. Sino to siya?